nagpalibot. Lakaw na siyang tanan. Mga andi taninjo o kuan. Pino. Kamusta di ay, Ma'am Cherry Ulrich? Morning diha. Ma'am Sara Laila Abid, good morning. Gaan sa. Kung gapo pa lang day, kanang kalimlim gihapon. Nakapanglarga ng mga estudyante. Pa magkupot-kupot na po dari. Ito, ang takulog lubi. Amin ka kaya, ang biko ko kundang hapon. Ang biko ko kundang hapon para sa andaw sa andaw magusang ikaduhang laki ugma ang ando dito. Amahan sa mga apo. Noel Dominguez, good morning sir. Mantang pepino sir. Landan nila ho. Gusto ko sagol. Kawanon po hapon. Kano nag-message. Basta ko doon, tinakuan niya, nakulong. Mula ba, hindi inagmay, no. Nanong tako na ito, mga buwak lang, huling, galing kuwang o kuan. Buwang og paripat. Mga ko sudan ni mura ko ng kulong kay. Kasi paling wate kuan. Nako amiga tos ibabaw ito lado. Paitanan na hagdahon, paitanan na haglubi. Manang ang sabi sudan ni wala ko trabaho. Manahi ang mga kainas mga bata, mamilo. Mura po ko nag-duty sa Isidro nga magkupot-kupot. Muna maling servisyo daani o gaway duty. Ang tatak ko sa amiga nga, patid ko lubi. Ay mga tumunta ko sila lang dyan. Kasi gawas-gawas ko nga. Ay mga malitis. Muna nga harap mga amiga may pa. Nahiin. Ang amiga po, survivor po na ang ikanang dioperahan. Dengan may ganang pagkasakit. Operasyon po ng dako. Five minutes later. Maglana day ko kay biko lagi ko. Magbiko ko rundaan gabi kaya mas buntag. Mapainit na sa mga bata.
kay mamahan o mamamayadlaw silang amahan patren tayo city naman siguro palipat na ko pila na edad niyan dito sa muli ay malagi ko Galicia hindi ang lutuan og biko o magprepara pa ko pansit lagi na naman salusaluhan maka adlaw sa ilang amahan kaya di pa adlaw ganiharon pa dito akong mula uli sa kay adlaw man di ay klase mga bata o kay bowl day mo man birthday ng dito wala din ay klase sagad pa na sa una na undan sa makatapok pa na naigamay salo-salo wala man diha gawa naman ko salo-saluhan para nila mga bata pahinungod yan naghanglatik kinugay hanggi sa wolsa hanglatik gibahin gito na lang kinugay katengah og sentral ani bikong pinahagna ito naman pahinang ng biko masagwa din tawakan sa mga angheles biko dahog na para kilo kamait pamilog buntag pohon kudaro buntag na pohon anak ko magsunod lang po pansit dapat po milita nga bat hindi lang ama nagwa din niya ang pahindan 5 minutes later. Hello, good morning. July 22 na ron. Good morning. Sumpay na isang video hapon nga naghimo kong biko gabi karon magluto na po kong bang pansit gamay. Ito mga malay salusaluhan sa mga bata. Sa pa din yung ilang amahan na hinduman yapon sa nga isang adlaw na tawhan karon mahibawan adlaw ni isang natawhan mga bata maka-undan jud isang birthday July 22 at July klase kay birthday mo na karon nga morning giatangan nga magbilin ko bang magbiko ko gabi palit ko din gabi sa manok saluhan nga isang adlaw na tawhan basag ko sa dinhi magpreparar ko kay mo malagay mo mubatsi na po ko kay naalagi ko order dito para sa pista kay July 22 naman ron pista 24-25 bisan di ay og dinhi basta adlaw na tawhan naman din natong mga inahan katong mga anak o mag-adlaw o mag-birthday galing biko gabi di mo to biko ko kuan kay plano ni ko busado ko Galicia papa ko dito tapos ko maka-extra income kaya nalagay ni order isa maling adlaw ron pasagwa din duman man gyapon nato atong mahal sa kinabuhi na nay adlaw man po'y magkukulaan kay si Helen trabaho man salamat lang binlan o kuan pansit ragod parang malipay pag mabata maramdam po nila ang birthday silang amahan sa tuas ladyo dito ko taon to kay gabaha kong dito gabahaan why tarong trabaho pila ka adlaw kay gabaha kong sa trabahoan kagawa ba dyan po nung nanganaan nga nagkalagdo laban na yung nga ng panahon karon
magbaha. Di ko kadyo magawa itong Violeta kay safety mo itong ilang pinayanan. Kadyo ratos dito mabahaan. Tapos ang dito kay ito astagig. Saka na kong gasted pro karon. Malagi. Kabuag-buag man. Asang pato mga bata hindi magkatapok. Papuloy klase. Matapok ko rin apo rin tulo ka buok. Sikiya po, di ko na ito mag-o. Sa mingawan ko na itong bata. Pero safety po ito. Kaya ito pa isang lula. Pinangga po ito sa lula siya. Isang side sa isang amahan. Pimi na po may mag-video call. Okay na po. Kaning halaman na ng turo kay mo na dito mo. Ibis kay mo, kadlawon takog uli. Lasa ko ka uli. Magkuhan pa ko. Pagkuhan. Kanang bilin pagbawon para ining ka Merkulis. So, manta rin klase. Pero magandang pagbawon para Merkulis. Ay, namatod niya itong papel. Minimisid si Sabani. Yan na, ang pahinunod sa Lucky. Siyang dito. Hindi tayo ng mga bata. Ang mga tapukan. Happy birthday. God bless ang tanan. Bye. Salamat sa grasya.